Lipay gis tatay ron nga nakapamalit og mga gamit ako sa kuang graduation. May unta kong di ron wanon oy kay ingon ba to sig mga classmate ako nga mag-abot mis plaza. Nya, wa sila kibaw nga naana ko ako atanan mga andam sa kuang graduation. May kinahalin pud ang lubi nga pinuwakan taon ako. Na kuman ko sa kuang high school sa grade 1 sa akong pagpaningkamot. Kasi tatay, way trabaho. Unya, eskwelahon ko, way sinilas. Wak lagi sapatos. Nya karon, nakumplito ra gid taon nga ang akong mga gamit nga padung nako graduate. Tagsar kayo sa lipay kayo akong tatay ani. Maluyot yung pangita sa tatay na ko earning. Ako tos balay. Asan mo itong mga lubi na ko diri nga? Nagkama kayo itong pinulakan niya gahapon ni Alimokboy? Pura magnangawagtang na diri. Asa karon padong rin mataa? Pamina ko murag pamaligya na siya siguro to. Nagkahan na rabat ako order sa merkado aning lubi. Inta kay mahal-mahal taong taong lubi karon kay kinahanglan na sa kuwan ang makutkuran nga mamalit sila og lubi. Ang hasa kong mataa ka. May taon ko to. Kini mataa. Murag pamaligya gito niya. Muna nga. Oh, naarang animal say. Saan na yung gibit-bit na? Mura mag mga nuog na. Tay! Oh, Alimokoy! Oh, Alimokoy, saan na yung da? Nalimot ka, tay? Saan si tatay? Naitaw ka nga mo kung gipiskwila di. Graduate na ko ron. I-graduate na ka? Graduate ako, tay. Ako mo'y high school sigbiran, may schooler. Ayaw, wala. Nya, valedictorian. Valedictorian. Tinuod ka? Lagi, tay. Ya, ang mga lubi ya, asa mga badong ron? Ako ang gibaligya, tay. Na ako gipalit ako gamit sa ako mga sinina nga ito padung sa eskwelahan kay graduate ko, mugpaso tarong duha, tay. Mao ba? Tay, Wa ko magdahog. mamarbas siya, tay. Aw, Alimpyo naman eh. Olimpio naman rin, kay bungo, tay, no? Ya kinahanglan, tay. Garbo na ba kay kong imurong tay, kay karoon na ba akong graduation tay? Karong adlaw agad? Karoon tay. Tay, Ilis sa tay. Ilis sa kay. mag-ilis ko. Oh, katong yung mga bitong, katong jacket ni mo, ayaw na pagsisulo pa itong busot ni mong purol, tay. Mauwa ko, tay. Mauwa ko sa mga classmate, tagkul, pag mga lawas sa classmate, tay. Nananghambog na ko dito, gagwapo kay ka. Unya kay nga ato ra bang hikay karong sa imong graduation. Ano man, tay? Sus, wa kitay mahimon. Sagig ra gini akong gilungag. Uy, bahala na saging, basta labing, tay. Yung talingo na ba ito akong maestro, tay, nga, magpadasak mo siya saging, tay. Mao ba? Oo, bahala nun, tay. Kibaw mo sa mga classmate ako, tay, nga pulos lagi saging pirmi na akong baon sa eskulahan. Ningon siya ang imong maestro nga magpada siya og saging. Oo, unya, parisan ba ginug sudan lubi. Pero at least, nakagraduate yung ko, tay. Sige ka na kayo, ninduta na kayo lagi. Ako gani nga, wala jud ko graduate po. Dahil lang tayo kay kabasa mang kakag-atay. Na, okay. Nga kitay, tara mag-ilis na tatay. Okay, bilis na. Sakto ba kayo akong ipalit ng ukay-ukay, no? Nabuhi na gitawon ko. Buslot man din nidaan tayo akong ipalit, tay. Kasunis, tay. Tay. Tay, Erneng. Ay, nga naman. Buslot man din yung kasunis akong ukay-ukay akong ipalit. Mabahala na lang tayo, basta kayo kasunis yun. Aw. Problema mo kana nga. Mo bisa na uso karon. Oh, na uso karon. Tanawan na akong kapaglali na ilis diya kay. Tanawan ako. Tay nga, buslot na lang gyapon ni imong purol, tay. Ay, mao man siya ko yung mga uso karon ko nga. Kuan ko, tanaw. Ay, klaro sa nimo, tay. Oh. Pero bahala na lang tayo, basta nagi parultong, tay. At tinodoy. Mo man siya uso karon ko mga. Oo. Kuan ako do. Tanaw. Gapuwas na na pa yung antipara oh. Sige lang, tay. Importante na kapag graduate kag anak, tay. Siyempre ka. Proud kay na ko na. Kanita ay, mo ni ako ang graduating na koron, tay. Sulubon, tay. Mo na isay gipalit mo tong halin sa lubi. Dong? Oo, mo. Alimokoy. Mo ni, tay. Sus, ko Ginoo. Graduate na bitaw ang akong anak. Salamat. Asa tay tawagan ako kung maestro tay, ah. Sige tawagi. Kaya pa naman paadto ta. 7 8 783. Sweet Krista. Hello, sir. Huwag pa man di ay. Huwag pa man di mo ring di ay. Kring. The number you dial is not at in service. Yeah. Bang klaro ni tay. Ba't hindi mao?
Niray na tayo. Kring. Bay naganak mo tayo. The number of dials not at in service. Bakit yan po ni tayo? Babae mo nito bagi man maestro. Itong tubago ni tayo. Kaya masuko niya ni tayo. Sige. Symptom process consult your doctor. Dada. Bright ikaw anak mo tayo. Grabe ka ninyo. Kung anong tayo na ako gipalit tayo ay. Aka na. Isulong ako tayo. Isulong tayo. Grabe naman ko tayo. Graduate akong anak. Si Alimo ko. Kaya tayo. Napadyaw na. Taganar mo. Tarong nga tayo. Lagi. Tayo. Kapag yun daw kita oran na Diba ka po kumita tayo? Mamnya! Magdaan na lang ko daan na niya tayo kayo. Wala mo ko'y kuha ni turun tayo. Magpalit. Pinalit ako ni tayo salin sa lubi tayo ba? Wait, lagi na yan. Natay na yung lubin ako. Oo. Nagkakaw na ko tayo. At kaninduta. Tarungan to. Ano bro? Oh, ala. Ay. Umulbos tayo. Pulbos. Umulbos. Na tayo. Gapuan mo tayo ay. Okay na. Grabe tatay. Sumukag na ang tatay Ikaw mo nakbi. Ikaw. Ate ko ako sa ikon mo rin. Ala. Ana na siya ana. Gapo na ko tayo. Ay, grabe. Gwapa bang pa tatay mo. Ano tayo? Tara kaya akong mga classmate paambuto na to. Kaya ako pong maestro. Oh, wala tayo nabiyaan. Nagtuon na ka tayo. Ang flimplon. Nagtuon na ka kung saan papasok tayo. Tuon naman ka sa tuon. Wala na tayo. Lagi, ana, oh. Garbo ka na ko tayo. Garo. Tana tayo. Tidit. Oy, asa ba bre? Nalimot ka di ay nga. Graduate ba taron? Wala ka sa tayo mo ang kuwan. Graduate, pataka amlagan. Wa man kay andam hinoon. Nang eskwela dito. Eskwela ta bali bulan dili kay eskwela kag Bungot sa ukok. Nalimot ka di ay nga. Eskwela ang ta. Graduate ron season ron sa graduate. Tay pasangan mo palit magkag ribbon nga. Pag graduate dito ra man ihatag sa maestro ang ribbon o kining medal. Oh, kunya wala rin kapalit ang maestra. Kapalit lang ko daan. Bungot sa ukok. Sisir ba ya? Pobre ba ka na sisir na tutungsok? Sir, Oh, no nga. Gipalit ko daan. Namuwak ni kong lubig hapon daan, no? Duha ka buhok medal akong gipalit. Isabi na doon. Ako ko gawin yan. graduate na ron tay. Tanang katong maestro Wa man ko dito. mahibaw, Kanya na lang balibol-balibol. Ibutang na bula din ha. Limot, hindi ka di ay. Wala mo kay ngana, kay wa mo ko. Aw, dili ka estudyante. Aw, udala ko ni mo eh. Mag-graduate ko. Sama ka ay. Udala ko ni mo. Bubuan niya tayo. Animal spring ako ang mga estudyante nga. Wa man badung nga. Kadua ko na kay ko. Pao to kay may kay to kay sayo na kay pitihon. Ay, wa palipat. Ano yan ka? Chihuahua? Buang manibataan. Nada mag-chihuahua. Sir! Ay, limatay. Asa ba rin mo classmate? Wala pa ma'am sir. Hindi mo kuno siya miskwila. Ingon siya. Balibulan naman kuno iya ako no. Nabuang na. Bubugo sino? Ano bang nabalit mong kaaning mga ribbon? Graduate siya, graduate. Graduate man ko. Na may bidalo. Wa ka buo ko balik. Laki graduate ka na ama ko ribbon rin para ni mo. Nadi ko dala sir. Oh, oh, dira oh. Sa man ni? Basa ka na. Most pulayog student resist active. Tanawa lagi tayo. Di na mita ka na asa di ay pipalit sim na ko di ay. Patat mo na tatay. Ako ni tatay. Atay anin ni tao ni mo tay. Oh, ade tawag Most sa tatay. pulayog student resist active. Imo ni tay kay. Ano ba ano mo tay? Patong nga ri tay. Ako rin no, graduate ano yun? Ay, nasa Jim. Dali na dong, James. Oy, sir. Dong. Asa man sir? Ano, nagyapag mo siguro rin mo classmate kay. Patungkol ni tay. Pag ribbon. Patungkol dati. Patong diha. Patong ito tika. Nanay, basta mo tatay, papatungan na dire. Dili ka tayo. Iya garbo kay tay. Graduate ka sa sir? Nabuang mo siguro. Tsaka Sa may graduate ka na nani. Ay sa sir. Napakauaw. Nang eskwela ni classmate niya. Graduate wa ako wala dito mo graduate. Okay, butan magkakiri, mga yapag pa na do ka. Ibaw ka, nga ang atong giyari, balibol. Oh, Dili kay estudyante. Dili graduation.
Tarong na, sir! Dili oy. Libol eh. Bali. Graduate ka sa balibulan dyan. Ayan! Ito ba yung tali? No, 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 Dama mo! no. Na!